Mashal na ti bagay lalo Bat baye biwo Dat ku si di tam dam padoka Halelu, halelu Hi everyone, welcome to this channel JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Okay, mayong buntag sa tanan. Palaygo ng Diyos sa makausapa at pasinunggan ng ato ang buhi ng amahan. Paliwala sa tanan na sitwasyon na midangat ka na ito. Atong gituuhan na doon na kiniplano ang tanan. Ang Diyos, wala matugot na may tabo ni nga wala siya plano. Sa tanan nga naitabo, inis kalibutan, doon ay pagtugot, doon ay plano ang Diyos na may tabo kini. So, karon atong tukiyon kining panuntihon, 29 versikulo 25, ang pulo sa Diyos na gayon, kadluki ang tao o maalaot ka. Saligi ang Ginoo ug mabulahan ka. So atong katunan karon, unsaon nato nga makangkir nato ato ang kahadlok. Kay ang greatest battle nga atong giatubang karon dili ang COVID-19. Ang greatest battle nga atong giatubang karon dili ang bisan unsa nga sakit, dili ang bisan kinsa nga tawo nga natakdan. Moy greatest battle nato, ang greatest battle nato karon is kining kahadlok nato or fear. So, sa English pa, kung basahan ni mga versikulo, the fear of man lays a snare, but whoever trusts in the Lord is safe. Sa lain pang translation, matur pa rin, it is dangerous to be concerned with what others think of you, but if you trust the Lord, you are safe. So atong isigutan karon nga sa atong kinabuhi normal gyud nga bation ta og kahadlok, no? Tungod kay napataan ning gitawag ko tawhanon. So dunay mga tao diya sa Bible nga nahadlok sila pero ang ilang kahadlok ni samot hinun sila salig sa Ginoo. Just like Abraham, di ba si Abraham in Genesis chapter 20 mabasa ni mo diha nga si Abraham ug si Sarah samtang niya to sila sa ginharian sa Gerar, doon ay hari niya nga si Abimelech. So, pag-abot nila sa mga lugar, nagsabot silang Abraham at Sarah nga ang kuno daw niya nagsuon si Sarah. Kaysa pagkatinood, si Sarah o si Abraham managsuon sila sa amahan, pero dili sila managsuon sa inahan. So, muto nga, pag-abot sa mga lugar, silbi, nagkasabot yun ng mga tao, nakakita yun sa kagwapa ni Sarah, mutong isugin na nilang hari nga doon ay naabot nga baling gwapahag yun. So mutong nga ang hari, naminaw man sa mga sulusog sa mga tao, concern man siya sa mga sulusog sa mga tao, mutong nga ilag yung ipakuha si Sarah. Sa lakto nga pagka-istorya, si Sarah nakahigda yung sa kagabi dito sa palasyo sa hari. Apan, kung imong tukiyo ng istorya, mura ba kayong siguro ta nga nahadlok guro si Abraham na mapatay siya sa hari pero dili igsuon? Kinsa niyang ikahadlokan? Nahadlok siya sa kagwapa sa iyang asawa. Nahadlok siya sa kagwapa ni Sarah. Wala siya nahadlok sa hari at napita. E kapalong siya kumpanan siya sa Ginoo. Wala siya nahadlok sa mga tao at napita. Pero ang ikahadlokan, kinihitsura siya ang asawa. Kaysa yung una-una, o asa siya, kusimli yun nga maibgan ang iyang asawa. So, alihi kayo na, wala siya kahadlok. Kini kahadlok nga na ni Abraham is positive na kahadlok. Nga naman, if nahadlok pa siya sa hari o sa mga tao, dili siya makaako na itugyan niya ang iyang asawa dito nila. Pero,
Kay ang kahadlok na himong positibo, doon naman sa pagsalig sa Ginoo, muna nga, willing kayo siya nga gipa dalara iyang asawa. Tungod kay, saya muna-muna, doon na siya dako nga, trust, doon na siya dako nga pagsalig sa Ginoo, di ba? Tanawa, nga doon na dako siyang trust sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo, nga even, wa siya kabarong sa buhaton sa hari sa mga iyang asawa, pero pagsalig niya sa Ginoo, and then, ang Ginoo nga padala o, anghel ipanambuhan si Abimelech pagkagabi nga dili pwedeng hilabtan niya si Sara. Tanawa ang kahadlok nga naa ni Abraham. Nahadlok tuod siya, pero ang iyang kahadlok damor siya ni salig sa Ginoo. And sometimes ato igsuon, gipasabtan ta ni si Ginoo nga kung naa tay kahadlok karon, dapat damor ta mo salig sa Ginoo para masipti ang atong matag usa ka kinabuhi kali. Safety naman kita sa tubangan sa Ginoo. Muna nga, atong tunan ang kinabuhi ni Abraham. Doon ay opposite kini. Diba, ang hari sa Gerar, kung imong istadihan ang hari sa Gerar, siya mo'y na itinuon nga kahadlok o katong kahadlok na naniya is negatibo. Nga naman, pag-abot nilang sa araw ni Abraham sa mong area, iyon na ito mga tao nga mahal na hari na ay gwapa kaayo. Mas maayo do bay nga imo nang asawahon ni prinsesa man kaayo. So gi ang hitabo naminaw ang hari sa Gerar si Abimelech, naminaw siya sugyot sa mga tao, di ba? It is dangerous to be concerned with what others think of you. So kay naminaw man siya sa mga sulsog sa mga tao, nawala ang iyang trust sa Ginoo. So ang hitabo kay mas concerned man siya sa mga tao, di mas sa ganahan nga may akong makaunay itong mga tao, ang mga tao niya makaangko ni Sara. So concerned siya, di sa ganahan nga may tabo na, so yung ipakuha si Sara. And that's why, muna yung ingon din sa Proverbs 29:25, the fear of man lays a snare. Kanang snare niya ang isigutan ng soon, trap ka na. So namati may sa sulsog sa mga tao, na kuha ka si Sara, so yung ikuha. So ang naitabuig soon, gipanad-an sa Ginoo o kastigo ang maong nasod. Naitabu nga ang mga babae dito tanan, dili makaanak kung dili ang puan ni Abraham. O naitabu pa, nga gipadalaan sila mga sakit o mga hubag-hubag tungod kay gipakuha niya si Sara. O diba, nahimong alaot. No, nahadlok siya sa mga tao, pero wala siya mahadlok sa Ginoo, e di naalaot siya. Ngunit parang tiyang 29-25 ko, kung kahadlokan ni mong tao, maalaot ka. So nahadlok niya siya mga insakpan, o di, naalaot siya. Yang naso, gipadalaan o mga palatian. Ang iya mga tanan, nga mga inahan dito, dili niya makaanak. Nakaanak sila, sa diyang giampuan siya ni Abraham. Di ba sa sign ni Abraham, kung Sara, safety sila, ano man. Katong pagka-intriguhan ni Abraham ni Sara, is gisalig niya sa Ginoo. Daw sabag niya si Abraham sa Ginoo nga, Lord, ikaw na'y bahala. Ipakuha ang ginis hari sa Sara, pero Lord, isalig ko nimo nga walay dautang mahitabo ni Sara. Walay dautang nga mahitabo nga mahilabtan yun si Sara. Insert, isalig si Abraham. Na, baka yun siguro ta sinugdanan nga nahadlok mong giro si Abraham, no? Ang iyang kahadlok, damur siya nisalig sa Ginoo. So muna, next soon, di ba? Kung yung tanaw dito, gipakuha si Abraham, kay matul, pagilingbungan daw si Abimelech. O diba? Ngayon ang versikulo dire, saligi ang Ginoo, mabulahan ka. Kung yung tanawon, nabulahan si Abraham o si Sara nga naman. Pag nahitabo to, gitagaan ni Abimelech o mga kaptangan silang Abraham o si Sara. Yung panalanginan ni Abimelech silang Abraham o mingon si Abimelech, makapuyo o bisang asa ining dapita ining ang lugar. Pili ko asa mo puyo. O diba? Grabe ang blessing. So kung saligan yun yung Ginoo, mabulahan ka. Si Abraham nabulahan. Pero magayang sigurutan, nahadlok mo sa sundanan, yung kahadlok na mo sa risaling sa Ginoo. So on, kung kapatid kayo ni maong pulo, kung nakay kahadlok ka ron, normal na namatay kahadlok. Pero, just like Abraham, damor siya nahadlok, damor niya ang intrigo Sara sa hari, damor siya risaling sa Ginoo. Amen. So atong saligan, ang atong buhay nga Diyos, taliwala sa tanang sitwasyon. Diba? Doon na po yung lain tao niyang isigutan na nahadlok just like Peter. Si Peter, nahadlok siya. Nga naman, gilingon niya katulog si Jesus.
Pero ingon ta migsuon nga katong kahadlok ni Peter, dili to siya normal nga iyahalang yung kahadlok, kun dili tubag to sa gisulti ni Jesus. Motoy confirmation sa gisulti ni Jesus nga before mo tugtugaog ang manok ug katulo, ilingod mo na ako. Di ba? Gisulti na daan ni Jesus. So, ikaw lamang ni Acts Peter. Brag niyo pa nga. Okay, take one. Di ba? Namatana mo ito mga tao dito. Sawanan nga. Di ba ikaw may kauban ni Jesus? O, di ba? Take one. Yan is Peter. Diliwoy. O, di ba? So, giak na nayo ni Peter ang gisulti ni Jesus. Insert, gisit up na daan ni Jesus ang tanan. No, wapat ito nahitabo, gisit up na daan ni Jesus. Ngayon si Jesus ka, tulog kahit ngayon, yun, imong kilingod. Dahil tapos ang manok, di ba? Kung imong tanong, gisit up ang manok, gisit up ang tulog kahit ngayon, tapos gisit up po ng oras, dili kayo basta-basta ng manok, putok tagaok, kung dili pa oras. Di ba? Kada oras putok tagaok ng manok. So, gisit up daan, grabe ang pag-sit up sa Ginoo. So, katong kanlukan ni Peter is gusto sa Dios nga katong niyang gisulti, niyang ginarip, may tapo to. May tabo to. Dili to yahagyot nga kahadlok. Dili gitugutan to para ang gisulti ni Jesus may tabo. So, katong ang klase sa kahadlok is positibo. Ganun man nga positibo man. Tungod kay gusto sa Dios na tinuod ang niyang gisulti. Gusto sa Dios na tinuod ang niyang gisulti. So, karon atong studyhan, tinimaong versikulo. Diba? Kadlok yung tao malaw ka. Di ba, bariktas kinabuhay ni Abimelech. Nahadlok siya sa mga tao. Kung sa'y isulti sa mga tao, iyan ay tumanon kay mahadlok siya nga dili na siya mahimong hari. Just like si Pilato. Di ba? Nahadlok siya sa mga tao imbis nahadlok siya sa Ginoo ni Jesus. Pero mas gikahadlokan yung mga tao nga basing niya dili na niya mubutar. Dili na niya ako'y piliyon na hari. Oh, so, yan ito niya sa mga tao. Ipalansan niya si Jesus. O, di ba? So, sometimes atong kinabuhi, kinibita ang pulong nga murag concern kayo ito sa mga isultis tao din nato. Murag ato huna-hunaon ang ilang yung una-huna nga if kung dili ko ang buhat, kung sa may kasulti nila. Kana if so, nagpasabot na, nga nahadlok ka sa tao, kanya kuyaw na siya. Sa English pa, the fear of man lays a snare. Mura siya o trap. No? I-trap ka para maalaot ka sa unahan. O so, diri sa, di na ipulong akong gisulat diri, nga doon na po'y tao nga bali-bali ang iyang baruganan. Makaalaot siya nga naman. Salig yapon siya sa tao. Kana bang pulong nga plastikan? No? O kinsa ganing kuyog niya, maupod siya. Diha po siya mudapit. So matawag yapon na o nisalig ka sa tao, makaalaot na. Kinsa may nakasinatin ni Iglesias kahadlok. Si Judas. Ngano mo si Judas, alaot. Matod pa ni Jesus, alaot ang tao nga diin ang anak sa tao na himong nag-antos tungod kaniya. Si Judas ang iyan ipasagot. Kung naman, nagbudhi si Judas. Kung asa makakuyong si Judas, dito ko siya mudapig. O makakuyong siya Jesus, o kaya mga tinunan, haladapig ko siya. Kuyong-kuyong sila ako. Apan sa niya nakakuyong na po siya sa mga pari o mga parisiyo, dito na po siya nidapig. Diyo na po siya sa mga pari o parisiyo. Tuwan yan dito sa Gichimani mag-apuanan. Ta, atong atuon. Atong dumduman tamo anang yapuan namo ni Jesus. O diba? Kung imang tanawon, kung kinsay kakuyong ni Judas, maupod siya, mudapig po siya, insert ka nito ha na plastikan kayo ng iyong baruganan. Plastikan kayo ng baruganan. Muli na hinungdan nga naalaot siya. Na, ma-apply po niya sa itong kinabuhi. Diba? Doon na po yung magsimbahan nga ang ilang kahadlukan, pastor lang. No, pag naasimbahan, balaan kayo, hadlo kayo sa pastor. Pero kung wala simbahan, kauban na po sa mga barkada, dito na po sila mudapig. No? Na po yung nahitabo nga sa dihang sako pa rin sa simbahan na, balin niyang dahil
sabya nagsimbahan kasi ang simbahan na daig siya. Naabot mas punto nga nagkaway-away na nibalhin sa ilang simbahan. Pagbalhin niya sa ilang simbahan, iyan akong gisaway itong yang karaan ng simbahan. So, diba? Kaling ba itong palong-palong o paling-paling baruganan, no? Makaalaot na staw, nahadlok lang ka staw, no? Nahadlok ka, pagkita ng mas pastor, lahat mas pastor. Ya, mawala sa pastor, to ako ka sa barkada, na wala kay kahadlok. So, ina na yung soon, nga kinig paruntihan ba din yung chiko, kahit maalaot yun ang tao kung kahadlokan na niya ang tao. Kinig kahadlok, sagad ang kahadlok, sa sinugdanan ra ng kahadlok, pero kung maanan na ka, dili na ka mahadlok. Nga naman, nagitugutan mas Ginoo nga may tabo ning mga trahedya, just like calamity. No? Tanang mga calamity, linog, baha, o bagyo, COVID-19, tanan nga mga sitwasyon na nakakaroon, iniglingin niyo palibot, wala utuho, na ay mga balita, kagulyang, mga damage, trahedya. Yan anong tugutan man ito? Para ang iyang katawhan maanad o dilit na mahadlok. Di ba ang Israel, gianad sila si Ginoo o gira? Pagawas sila sa Ehipto, wala sila dagi o nindot kayo nga walay mga nag-atang nila. Pagawas sila sa Ehipto, daghang gaatang ng mga kontra nila. Di sila kabasta-basta sulod sa land o kanaan, promised land, na di sila mawagi atong daghan kayo kontra. So kung mo tanawon, pagawas nila, gianad sila o gira. Why? Ganong yan sila gira? Para makangkir nila ang ilang kahadlok. Sa sinugdanan pa akong giingon, the greatest battle nga itong itubang karon, fear. Saan lang itong pagkangkir ang fear? Ipadalaan tas Ginoo kung nagkalaing-laing mga trahedya o kalamiti para makangkir na ito itong fear. Diba? Pagsugod sa COVID-19, China pa ganito, hadlok na ito na, napatas Pilipinas, hadlok na ito. No, layo pa ganin kayo. Pero sa dyan nga po, sa Pilipinas, naanad na tao, happy to us katuwing. O, wali, parang baliwala na lang. Nas dool, isang pag nas dool ng COVID-19. Sa una, balihan luka, layo pa kayo to, China pa. Karong nanas dool, nanas Negros, kay naanad na, muna nahawala ang kahadlok, di ba? Kung imong tanawon, sa sinugdanan na ng kahadlok, pero kung maanad ka, dili na ka patiun o kahadlok. So gusto sa Dios, yung kinisitwasyon nga nalato karon, gusto sa Dios nga maanad ta para makangkir nato ang atong kahadlok. Now ato nang explain, ngano bang gianad ta si Ginoo? Just like Peter, gianad ba si Peter? Yes, gianad siya si Ginoo. Di ba siya tong tao nga gitawag ang iyang mini sa ngalan nga ligong bato. No? Rock. So, ligon. Abe, atong tanaw ni kaligon. Gianan siya sa Ginoo. Siya tong tinunan nga nihangyo ni Jesus nga Ginoo, palakta ko ng tubig. O, di ba? Kung yung tanawon, isok si Peter. Lahi siya sa ubang tinunan nga wala na anan. Si Peter lang ang nakaako nga Lord, palakta ko ng tubig. Okay, ipalakta ko siya ni Jesus. Siya po itong tinunan nga gapulong sa dalunggan. Katong itawag kong malko, katong dakpo na tas Jesus, ito tinunan nga kapulong sa dalunggan. Diba? Isu kayo si Peter? O niya, si Peter, siya po itong naka-answer sa niya namutana si Jesus nga, okay, kinsa man ko, alam ka ni mo Pedro, si Pedro ningon, ikaw ang Misayas. Habi. So, sa tanan nga tinunan, si Peter lang ang sige kamisyon. Si Peter lang ang sige dunay maminsyon ni Jesus. Siya po itong tinunan nga gina ni Jesus nga Pedro, ibabaw ining bato, tukuron ka ako iglesia. Siya po itong tinunan nga gina nga ilimod mo ako magkatulo. Siya po itong tinunan nga gina nga Peter, do you love me more than this? O diba? Sa tanang tinunan, tingala ka nga sa tanang tinunan, ano si Peter lang si kamisyon nga dosi man to kabuk tinunan. Gusto sa Dios nga si Peter maanad siya.
makangkir na iyang kahadlok. Na naman, during sa time na nilagaw sa tubig, wa pa na nilok iyang kahadlok. Wa pa na nakangkir iyang kahadlok. O, di ba? Kato kung gilingot niya si Jesus, no? So, dito gitistingan sa Ginoo, madibilok ba yun ang kahadlok? Makangkir ba yun ni Peter ang iyang kahadlok? Okay? O, di ba? Sa dihang nadibilok si Peter, sa dihang nakangkir niyang kahadlok, tanawa ang sa'yo na itabo. After si Jesus namatay, sa dihang si Peter nagasangyaw, grabe ang paggamit sa Ginoo, link on kay Peter. Daghan kayo mga tao na palanginan sa kinabuhi. Ang gusto na sa Ginoo yung soon, na anaronta niya nini sitwasyon na para makangkir na itong kahadlok po, para daghamat panalanginan sa ito ang kinabuhi. And just like Abraham, ngayon ba, giyanan si Abraham yang gi-intrigo yung asawa. Giyanan siya o sacrifice. O di ba? Sa diyang nakaanak na po si Abraham, sa diyang si Isaac, willing na kayo nga mo-sacrifice si Abraham, wak na yung gulong kahadlok. Ano man? Ang iyang kahadlok na kankir na niya. Ito palang si Sarah na kuwako niya bimili, dihak na naanan niya si Abraham. Pasadya na si anak, buktong kayo anak. Iyang gi-sakripisyo, ihalan. Kaya gi-kwanses Ginoo para ihalan yung anak. So wala na eh. Pulog-hadlog si Abraham. Willing na niya na-sacrifice. Ano man, nakangkir na niya iyang kahadlog. That's why so on, ang kahadlog sa sugod na na. Pero kung maanan ka, dili na ka mahadlog. Just like sa fist pump. Diba? Sa una, kihadlok kayo kayo ng pispa, kayo ka ng pakano na yung tiil, yung gilok kayo. Pero ang uban, kung maanan sila, grabe magpatuhin ang muna ng pispa, na maisda pang kaon sa kuwan, sa nakubal sa tiil. O, diba? Naanan man, kaya ako kumanan, ay gisi-gising, so, just like sa sawa. Diba sa sawa? Kaya ang sawa, dili mo na ito makitaan kayo. Murang pagkakita na itong sawa, iktin na yun ta. Ano man, wata naanan. Pero kung sa'yo na pagkita ng sawa, just like sa iring, sa'yo kita ni mo, kinakabahanlok, ano man, naanan magka. Na yung mga tao nga magkupot ng sawa, na yung mga tao nga magpalikos-likos na niliwong sawa, ano man, naanan na sila. Kita, bisan pag imamaak ng sawa, butangan na yung liwong, magulik, lulagan ka. Diba? Sa sugod na ng kahanlok, pero kung maanan ka, dili na ka mahanlok. Diba? Asabta na ito. Just like sa pag-ampo. No? Pag sugon niyo, tawagon ka, primero niyo papuon ka, balik kung bahad lo kayo ka. Pero sa diyan naanan nagkampo, uy, mura na punong kag malayo, giling ka, kuhay ng gampo. So, di ba? Naanan ka na wala, nakangkir na niyo ang imuang, ang imong fear. Muna nga, ituyo sa Diyos, nga na ay mga kalamiti trahedya, para masabta na to, nga, gitabangan ta sa Diyos na makangkir na to ang atong kahadlo. Gianan ta niya, aron nga ining abot ato mga makalilisan nga mga disultis Biblia. Ready na tang matubang o dili na basta-basta na matarog kay naanan na ta. So, dyan si pamili ang mga tanan na sitwasyon na nata karon, pasalamatan na ito naman. Gigamit is Ginoo for us para maanan ta para po makangkir na ito atong kahadlok. I know, mas tawanan na atay kahadlok. Pero ang gusto sa Dios kung kanang kahadlok na ito karon, mubunga na ang kapagsalig niya. Dili ng kahadlok na mubunga na nung wala na ipagtuos Ginoo. Kaya muna yung makaalaot yung samang abimilik na alaot siya. Pero si Abraham, nung nabulahan siya, kaya ang kahadlok, mubunga o kapagsalig sa Ginoo. God bless. Diyan si pamilya. To God be all the glory. This we have received, the spirit of adoption.